Oh, bito ta. Oh, dayon. Nya muto nga ikay nakatubag. Sige tubag. Ako? Ikay Katong ito nanawag ka? Oo. Oh. Video call mo ganito. Oh, dayon. Nya muto nga ikuan. Ingko nga unsa di ko andong iupo ka nga ay ako ng anak tiya. Sus abi man ako ikay namatay. Og Henry Tribunalo ra, apel ko kaloya. Mao lagi. Saon naman nga. Ano Nya, man gyud? Moto nga ingon ko nga sus tuo man jud kog si Dodong mo ako ang kay gibutang gibalita dito kay Henry Tribunalo man diwa na ko mahimutang kala. Una ya. Nya wara ba ka nag-online ra ba nag-block ra ba imong kuan ra ba? Una tiya pagkadungog mo na unsay mo gibati? Ay nakuan lagi ko nasag muyo ko kadiyot mahinuktok diyot mo umbaw ko bintana murag di mangdani. Hindi pa bata. Dodong na unsa na may Dodong taw na. Wa man sad maghinay bataa mo ingon ko. Oh. Naghinay unta to. Ingon ko snalin ma antaw ma dili nas Dodong may. Dili na dong Henry yan ang anak. Oh na di anak bataa di ay. Ingon ko nga sus na to mi si Dodong ay nainas mamatyan ko. Mata, likay. Dayon. Muto nga Mo tunawag mo. nawa ko tawgi ko no inko tanaw ko yung cellphone online ba karon ka nag-online man mo to nakatabi ta Oh. balak murag no payope akong dughan nga dili ikaw Oh. imo di ang anak ko sus ko Ginoo nga nung naunsa man puning batao ay wa man maghinay ingon ko nalin nga ma antaw ma iya man gud ang tawag signos ma kung diha ra ka kutob o mo na imong signos diha ra gid ka ay daghan ako na sa natian ma kay ako bitong nga isuon bitaw mao man sad dato si aning anami namatay kuan pa beto 20 20. mm. Katong Si aning Marlon kay 21 21. sunod sila Sunod dun? Dili sila kaya Dire. Kipa no. mana nga Na wala mo pibawal gi ato gyud, mo kibaw. walo mo to tanan Ah. diri mo ito si Mag mo na nana gani tiya, kasakit kalipay, magpibaw wala na naman Pibaw, kay uy. basig natay katampo. magani nagpaibaw to tanan ay Kay ang tribunalo gato nagtribunalo gamay ra. ito Bagga baga kay tribunalo plan Mindanao lang daan. Oh, Jinsan. oh Pero wala kibaw di gagikan ang tribunalo. wala. Kalumad sa Negros Bacolod. Oo. Human na nabuk og Cebu, nabuk og kanang Mindanao, purti baga at Mindanao. Sanay. Jinsan yung mga tribunalo mga nagnapo, tagsiyam, Mao lagi. labing laki. Oh, piwoto nga. Ay tribunalo na Balamban, na Minglanilla, naa sa Bukidnon, naa sa Jinsan. Baga kay tribunalo. Ang niani diri si Adet og si sa tong usa. Josing. Gising. Og Gina si- Dodong. Oh. Og si Kuan. Ipiot saman. Dili si Kuan wala ko diri. Ah. Si Kuan. Anak ni Manang Iska ba? Saman. Si Hinyo. Ha? Hinyo. Mao ba? O dire. Ah. Di. Karon. Adira sila. Lubong yun. Abot ito sa minteryo. Kung magiglubong, ano na sila Oh. mali dire. Mm. Kuha ni tapuhi day. Di. Moto nga. Ano? Kuha na. Saan man gud? Nga. Naman gud. Mura pat sakit okay. Paglubong ng daan. Tanan akong lawas ito sa Ah. interior lagi paglubong. Di anak tanan na. Diri. Sus. Lain na. Mo ba ya? Ngari. Pangusi. Mm. Lain na jud aning ko ana jud. Ano murwa murag di na ko ka dungog kung unsa pa kasika sa ko ana. Lain na. Samo to gito ni sunod pud ang usa. Mm. Bye. Murag